Oy, Dodong. Asa mga padulong? Muskwila, asa pa man di ay? Naunsa ka? Muskwila ka mo ning porma? Unsa may labot sa akong porma? Ug sa akong pag-eskwela? Kay ngano akong porma? Makatabang din ako para makakwarta. Dili man sa ingon dong. Kinahanglan ug moadto tag eskwelahan. Kinahanglan kompleto ta uniforme. Kanang disente ka tan-aon ba? Unsa bugay? Disente? Mao gay maning kamot kog eskwela. Kay para matupad na ko ang mga pangandoy nga mahimahimong engineer. Para ma-repair ni atong balay nga punos busluton. Ha? Ikaw sige lang kaglingkod diha. Wa kay laing gibuhat. Pasaylo ako dong kung wala ko'y trabaho. Nga wala ko'y ikahatag kaninyo. Wala ko'y ikahatag nga bahandi. Tungod kay wala ko'y trabaho. Pero ang ako lang dong, wa ka ba magunahuna? Sarado ang eskwelahan karon dong. Kabalo ba ka? Online class ra. Ang gipahigayon karon sa tanang mga magtutudlo. Unya, kisa may mutudloon mo dito? Ikaw ra. Nga walay classmate ug walay maestra. Pahak ni style line ani eh. Bis ganahan ta mo eskwela. Sirado pong eskwelahan. Saon ko ni nani. Saon bagkabot ako akong mga pangandoy sa akong kinabuhi taon eh.